gyapon way nga makontak ang imong bana unsa may imong reaksyon niini? Well, actually, Ate Will, maka-relate ko sa iyong reaction, no? Mga nairita gyud siya. To the point nga, sa kanunay na lang, unya, mismo pod ang bana, walay control sa iyang kaugalingon, no? Nga, sige na, dili na natubagon, kaya na anak ko yung ingon na obligasyon. Para unsa man tuod, no? Mga question, may mga question nga mo kuan sa imong huna-huna. Ganun pa man tuod nga mag-communicate. Unless siguro og kinahanglan og constant ka communication kay na ay transaction or kinahanglan og tabang or something nga na, pero kung chika-chika lang ngano sad wala nga nakaprangka ang bana, so medyo masabtan gyud nato no nga nairita siya unya. Ang nakatawa ko naghuna-una kay murag kuan memories bring back, murag nibalik ko sa kuan sa kanhi nga experience. Wow. So normal na nga na kay natural tahot na mo bati gyud og pagselos og syempre mga pagwonder ba nga nung kinahanglan pa man i-entertain nga di naman lang tuldukan nga na koy obligasyon unsay tuyo nimo kung unsa ang tuyo maura to tapos end of communication dili kay ingon nag-adlaw-adlaw na lang. Medyo nasabtan or normal para sa ko normal ang susama sa iya nga reaction. And wala pod nakitaan si bana nga ingana lagi i-end ang communication. And syempre sa ingana nga edad gusto na lang ka magpuyo nga malinawon. Makatawa mo ko anang mga linyahan nga gusto ra man ako magpuyo nga malinawon. Tinuod bitaw na na ay part sa ta kinabuhi nga murag feeling nato nga sa ingani nga age secure na ta, sa ingani nga age di na ta dapat paghuna-huna og kabalaka, di na ta dapat ma-threaten nga naapay mga magguba sa relasyon, no. Pero naagi instances nga dili pud ato mailimod, dili nato malikayan nga bisan naging ana nga edad naagi hapoy challenges sa karelasyon. Nagihapoy magpairing-iring dayat Jane. And sa ingana nga sitwasyon na ay mga punto pod na apoy mga panahon nga kung di na madala mismo sa asawa na gyud ang ang interaction or ingon pa tabang sa mga anak labi nagnaana sa sakto nga edad maunay makamao nga muhanay kay actually honestly speaking kung ikaw gyud ang naa sa sitwasyon makaingon ka nga nganong kaya man ni nako sa kurang hunaw na kaya man ni nako kumprontahon, kaya man ni nako istoryahon, pero nganong pag sa imo na mahitabo mablangkog gyud ka. naagay ingana no nga instances nga kung kita na mismo ang naka-experience mawala ta sa atong maayo nga diskarte nga makahuna-una ta og mga butang nga sakto nga buhaton para masulbad ang imong gikabalakan. So mautoy akong nga salamat nila nga ingana ba nga nga problema nga sa usa ka pamilya dili ko mo kay mga anak ra dili na nato i-appeal or dili na nato ipahibalo sa ilaha kay naay mga butang nga unsahay mataligam-an nato isip mga ginikanan tungod lagi sa kadaghan or sa kadako na sa atong mga obligasyon sa atong gipanghuna-huna na ay mga parte or na ay mga simple ra nga mga pamaagi nga mga steps nga angay buhaton pero unsahay mablangko na lagi ta tungod kay nagproblema na ta natay gihuna-huna nga gikabalak-an nato, so mao na time nga kinahanglan nga ikuan na gyud dato atong mga anak pahibalon or mungayo og idea kay na ay uban pod nga mas maayo ang idea ang mahuna-hunaan sa anak tungod pod sa ilang experience sa mga friends or kanang nakit-an nila actually or sila mismo naka-experience at least na anay mga diskarte unsaon pagkumpronta, pagpasabot o para ma-stop na ang mga nakagubot sa inyong sa inyong pamilya. So, kudos sa ilaha nga na-resolve nila and syempre naana sa realization iyang iyang bana nga medyo off na pod kaayo kung nagpasulabi siya sa kung unsa ang iyang naandan sa kanhi nga batan-on pa siya. Yes, tinuod gyud na Ate Jane no sa mga sa mga usinganay na mga playboy image murag bisag kung nagkaedad na pan mo kuan gihapon Murag pride paghihapon nila ti Will. Murag ganahan paghihapon sila nga kanang naay mo entertain nila nga mga babae or naay mo kuan sa ila kanang naay mo pa iring-iring kay ako gyud nang makarelate ko ana Ate Jane.
Pagkagwapo. sa akong kuan, sa akong Father Jerby o kuan na ra ba to in heaven na ra ba siya nga bisag kuan na 60 plus na or 70 na agihapon magpairing-iring. So inaana gid na mga ka-feelings di nato kalikayan kay mo na giingon na nga na alam na amang kuno ta dinhi sa kalibutan so adunay daghang tentasyon. So nga ako ikadungang karon sa giingon ni Ate Jane nga mauyon gyud ko atong giingon niya nga kinahanglan ato na gyung ipaapil ang atong mga anak. Kung sa inani nga edad na kay medyo murag sawaing naman Ate Jane. Nga inana pa nga mga naanata anak nga edad mga senior na tanaon niya napaghihapoy mo intruder nga lain nga kung ano nga mga binuhat sa inyong family nga supposed to be unta nga magmalipayo na mo kay human na mo sa inyong mga obligasyon anak nga mga edad di ba so focus na unta mo sa inyong life nga Relax, ma-enjoy relax, oo. yes and then nagka-stress na noon tungod anang mga mga muin nga mga problema sa kinabuhi so insakto ang kuan sa atong letter sender nga wala siya nang pa huyang-huyang iyag yung giaway ang iyang husband nag-inisog gyud siya kay apin ninyo mga ka-feelings in real life kung dili ta mag-inisog nga asawa siguro magpaitoy-itoy ta murag kung anon pud ta sa ato ba na murag makatan-aw pud sila nga okay ra ni madara ni Madala-dala ra. o madala-dala ra so ipakita nato ang atong right isip asawa so ang insakto makaingon man pud ko Ate Jane nga insakto ang iyang gibuhat nga giblock ang number sa atong sigig tawag sa iya katong kanhi siyang bana and then gi-deactivate na niya ang Facebook sa iyang bana og apil na lang ang iya kay masuko man lagi Para kuno. fair. Para fair so walay lamangan oy inaana gid ina di nato kalikayan nga kuan gi ay gid Ate Jane nga naagi tendency nga magkabalikan ang adunay kanhi no ang atong mga excess kung ang babae mo kuan gyud siya porsigido nga motintal sa iyang kuan kanhi kay na naman sila kuan na naman sila mga May kaagi connection na daan, na eh. sila connection daan so to love again na lang gamay na lay kohit so inaana no nga mo na giingon nga sa atong letter sender karon nga kung unta na natay mga pamilya dili na nato kung ano dili na ta manintal so naadi ay kuan Ate Jane what to do if your husband still contacting his ex and you don't like it kung dili ni mo gusto kinsa man puy asawa nga gusto Mao man. yes no kung murag talagsaon siguro kung naamang gani inaana Ate Jane murag talagsaon kaayo siya og hiyas di ba so mao na inana number 1 niingon nga ask your use and collaborative question so pangutan-on nimo imong husband nga no unsay tumong unsay mga iyahang mga kanang kuano mga objectives nga hanong magsige pa siya istorya-istorya o makig-connect pa sa iyang ex nga unta kanang wala naman to mga tiguang naman and then basin imo pangutan-an Ate Jane kung naa pa bay feeling gapon no kung mga romantic feelings ba naa pa ba gihapon so imo na niya pwede na ka-asawa mangutana ana so number 2 figure out where your jealousy so asa kuno gikan ang imong kuan asa ang pagpanilos so bisan gani og makakita tanga kita asawa makakita tanga lain og pananaw atong bana sa lain nga kuan lain nga mga binuhat di ba Lain og tinanawan. yes kung lain tinanawan pinapilit murag mo feel mga tag jealous labi nagkanang nagsige na istorya number 3 remember that your so na kuan mo no nga imong kuan kanang it might be time nga mo build ka sa imong kaugalingon og pagsalig imong kung ano liguno nimo ang imong kaugalingon og self-esteem. So ayaw ayaw pagpalupok-lubog. Insakto tong atong letter sender nga nangisog siya. So number 4, Strong. yes. Unsay imong unsa ka sa imong partner nga kanang unsa may ang panggig kaning kita o sa may ang pakig istorya so friendship ra ba? So pakig amigo ra ba? Or pakig kuan ra no pling-pling ra ba so murag
dili maayo gyud ate Jen sa ako lang nga side no. Di gyud maayo nga akong pasagdahan nga inana. So bisan sa mga uban siguro diha nga mga asawa di pud siguro malipay no nga inaana gyapon buhaton sa inyong partner o bana. So last, make sure you're coming from love kuno no, not fear. So ang imong kuan ipakita sa iya nga sigurado nga ang gikan gyud sa imong kanang kinasing-kasing ba nga paghigug tungod kay nahigugma ka ni feel ka og jealous, di ba? Dili kay nangisog ka tungod sa imong kahadlok na mabiyaan ka Ka-insecure. or ka-insecure mo dili na maayo nga reaction isip asawa. So ipakita nimo nga nagselos ka tungod kay imo siyang love nimo imong bana. So maura to mga ka-feelings no nga dili gyud dili gyud malikayan nga mobati gyud og panilos ang asawa kung adunay permi nga kaistorya imong bana labi na kung makabalo ka nga iya tong ex. So mga ka-feelings mo ra to ang akong ikadugang kang sa advice ni Ate Jen o opinion o gamay pagpahalapad sa atong coach for daddy nga napili para sa ato tanan. Yes, Ate Will. Siguro ang akong ikakuan ni pahalapad ani no. Matag usag yun sa ato nag-agi man ta og pagsulay. May it be sa kuan sa trabaho, sa friendship, pero kasagaran gyud ang pinakadako nga impact sa ato is about sa pamilya, labi na sa relasyon nato no sulod sa atong kaugalingon nga pamilya. Pero manang ginaingon nato no nga naamantay giagihan nga pagsulay, dili pasabot nga magpakahuyang na lang punta. So sama ani no ingon pa kung ihambing nato sa baso nga mabuakon or unsa nga klase nga mabuakon, dili ko mo nga nang niliki ka is nabungkag na ka pasabot ni agi kag pagsulay pero napamatud-an nimo nga lig-on ka og wala ka napukan or wala ka ingon nga nabungkag or nag-shatter down ba or nabungkag or nagkahulog-hulog or something nga nakaguba gyud sa imuha. Pasabot ana kung unsa man ang mga ingon pa mga peklat sa kinabuhi parte na para masabtan nato nga nag-agi ta pero nakaya nato na nalampasan nato og nakadaog ta sa mao nga pagsulay. Alright, salamat Ate Jane sa imong gamay nga pagpahalapad sa atong coach for the day. Ug karon ato nang basahon ang atong Bible verse for the day. Gikan sa Revelation 1:7-10 nga nag-ingon. And when I saw him, I feel at his feet as dead, and he laid his right hand upon me, saying unto me, Fear not, I am the first and the last. So, ang akong gamay lang nasabtan sa atong Bible verse for the day, nga magpasalamaton ta sa Ginoo sa iyang unconditional love nga gihatag sa ato. Kay pinaagi sa iyang paghatag ka nato og kanang dakong pagsalig og mga promises nga dili ta angay mahadlok nga kay naa siya nagpaluyo ka nato ug nag-uban ka nato kun kita mo sampit kaniya. So naa siya alsa ka nato no kung kita magani na murag ni feel og mga pagsulay o mga trial sa kinabuhi. Kung ato lang kining isalig sa iya o masampit kaniya o ihalad kaniya, so walay imposible sa Ginoo. Magmalipayon gihapon ta nga iyang mga anak. Right, mga ka-feelings, wala naman tayo igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karoning kahaponon, hangtod na lang ugmang adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay ko ng Diyos.